di minahal kong matalunan. Okay, karon di ay July 16, 2024. Ang Purpose Matalom nang hatag sa ilahang cash card. Mga bug, ma'am, madam, mga bagong mga member, no? Pangatagal o cash card. Okay, maunig bagong member sa Purpose diri sa lungsod sa Matalom, guys. Nang hatag sa ilahang cash card aron o gunanay ilahang kuan ng murag para sa mga estudyante at doon na lang i-deposit ng ilahang kwarta. Okay, maunig atong bagong mga beneficiary sa Purpose diri sa lungsod sa Matalom. At kung mga hinaot nga magkinabangay jud kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikupipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Unsa man ni kinang bay barangay? Ang tanan or magdepende? Agbag-o. Mga bag-o ni daan. Lahi putong daan, no? ATM lagi hatag. Day.